patong-patong nga kaso ang atubangon sa resort owner o event organizer. Kinsa nagpahigayon og kasal, bisan gibawal kini sa Davao City. Ana report ni Argil, relator. Naundang ang lipay-lipay sa mga nitambong sa usa ka wedding reception sa resort sa Ulas, Davao City. Humangi adtuan og ipapaundang kini sa kapulisan. Nasayrang walay permit nga magpahigayon og kasal ang event organizer. Sanglit gibawal pa karon ang event sa Davao City ubos sa GCQ with heightened restrictions. Unang nagpahigayon og inspeksyon ang mga personahe sa Tourism Office ug Business Bureau sa lugar ug nakita ang kadaghan sa nitambong ug wala na nasunod ang health protocols. They cannot get a permit from us because it's not allowed. Since June 7, no social events were allowed. And they all know that. Number one, yung establishment, it's not even DOT accredited. And the event organizer does not have a business permit. Kani gipasakaan na o complaint sa piskalya sa tuang Talomo Police Station sa in violation sa Republic Act 11332. Katong tag-iya, katong mga organizer o mga nitambong atong kasala. Ugaling pwede nasab ang pagpahigayon og event sa syudad. Kinahanglan mukuha ang mga organizer o acknowledgement letter gikan sa tourism office. Sa mismong event, i-inspect sa Davao City LGU ang lugar aron masiguro nga masunod ang health protocols. Meron ding DOT-DTI Joint Memo Circular 2021-001 na in case pwede na for GCQ onwards, kailangan DOT accredited na establishments lang ang mga kung saan i-hold yung mga weddings, right. Mga social events. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.